Hello mga ka-listeners, mga ka-DJ, maayong adlaw ka natong tanan. Kumusta mo diha? O kayo, no? Mag-upload na po ta og handumanan sa usa ka awit nga ang nagpada usa ka lalaki taga Calatrava, Negros Occidental. Ang atong magtatampo nagda sa nga Frederick. Ug salamat kayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw mga ka-DJ, mga ka-listeners. Salamat kayo. RMN Drama presents Handumanan Sa Ka Awit. Ano pa da sa hingagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Calatrava, Negros Occidental. Ang atong tatampo nagdasangan nga Frederick. I love you, Tess. Frederick, Manay tinuod, Tess. Love ti ka. May chance ka ako. di la sa tanang uyab-uyab, Fred, uy. May eskwela sa tao. Ano sa magoy na ng uyab-uyab, good? Bibitaw na to pasagda na to pag-eskwela. Bisag uyab na ta. Sorry kaayo, Fred, ha? Di ka na kumahimong sugtuin. Aw, kung makapaabot ka, ini-graduate na tupuhin. Sugtun ta ka. Bantay, ha? Paaboto na ko na. Uy, pasti di ka? Di man sa ingong nga baste, good bay? Di pa lang sa ganahan nga mag-uyab-uyab, eh. Ako ba di mo ba ngita ang aglain? May dagang gwapa din sa itong skulahan ko. Di ko ba eh. Si Tess, sige nga akong ganahan, bay. Unya, makapaabot ka nga. Unya na kaniya sugdo, hindi kahuman itong skula. Bahala na. Basta paburo na ako siya, bay. Tess, kumusta naman ito akong gingon mo? Ang unsa man, Ikaw, ha? Lintanon kay kada. Ingon ba ka, ha? Na kung mo-graduate na ta, imo na kong sugton. Nga, ni-graduate naman ta. Ug high school. Unya, sugtan ako. huwag ka malimot sa Malimot ka ako nga, nagpaabot, mangyud ko ining higayon na. Frederick. Unya, ansa man, uyab na ta? Sige na lang, uy. Huh? Pagtarong ba? O, laki, uyab na ta. Yes! Salamat, Tess! Haya! Nano may uyab? Gikaloy ang taon, bay. Pagtisan akong antos, bay. Imagine. Bitaw, bitaw. Lain ba yato ba? Awon sa man. Asa di ka skula college ba Ang tuan, bay. Ako lang yung tanawon, bay, kay mag-agad ako nilang mama bag papa. Mao ba? Ikaw, asa mo ka eskwela? Sa San Carlos City ko, skula ba Sige, bay. Kaya ako ini, mag-agad pa ko lang mama magpapa. Unsa pa? Dili ko maka-eskwela? Pasiluwa ako anak, nga di ka makaeskwela o college. Saon magod, api kita sa kwarta. Huwag na pa yung mga manghod mo nga nag-eskwela. Pa, Standby lang ulang sa ato, ha? Sige lang, pasin ka rin sunod tuig, eskwela na ka. Sayang ako, og dili ka maka-eskwela. mao lagi. Nindot to ta eskwela college oy, pero wa may kagasto sila papagod. Antos lang sa, basin sunod tuig, maka-eskwela na ka. Ay, kala ay ba yung kinabuhi ay. Ikapin ng pagsigis tambay sa amo. Ay pag mangita kong trabaho ini da.
asa mo sa pagkamanarbaho? Muadto kog Cebu pa. Ganun ba ibulan na ka din sa ato? Ikapoy na kog sige standby din sa ato pa eh. Maong muadto na lang kog Cebu, mangita kog trabaho dito. Kisam si abtan mo dito. Mga ilang kog tabang sa akong mga igagaw pa. Ya, makadumdum ka kasi ila. Nalimot ka pa nga nakaadto naman ko sa akong mga igagaw dito sa Cebu. Oo din, no? Hala, sige. Antog si mo. Salamat pa. Final na gid imong desisyon? Otes, muadto na lang kog Cebu kay moro magyapon. Magsige kog pundo din sa ato. Nya, di magyapon ko makiskwela. Maong mangita na lang kog trabaho dito sa Cebu. Oh, sige. Nya pag-amping ba dito kita? Otes, ikaw sa din ha, pag-amping ha. Ay, pangitog lain no? Di na may tapo, uy. Love ba ya kayo, tika? Salamat Tes ha. Og pabutang akong pagbalik. Yay, akom din gwapo yung agaw ni Abot. Sabi ato, magaw ngay kalit magtunga ni Cebu. Ay, gilaay ko dito sa amo gaw eh. Mao niya na lang kog Cebu kay mangita lang kog trabaho. Amo ba? Ya, sa mga trabaho ay mo gusto? Abisan unsa lang gaw. Manager, gusto ka? Saba niya manager ka karon. O magayta ka human sa eskwela. Joke ra gaway. Ikaw yun. Kwan, nam ko kaila ka, kwan, trabaho og pabrika. Ako na. Sud ka? O sige. Okay ko ana. Agi. Bangan ka nga, kasulod trabaho. Salamat kay ikaw. Salamat yung taon nga nakasuod kong trabaho din sa Cebu. Magbinuutan lang di ko din eh. Aron makatabang ko nilang papag mama. Ya, musta mo trabaho gaw? Okay raman gaw. Kaya raman. May noon gaw. Pag binutan taon ha, kay magdugay ba ka? O gaw. Gaw, pumuli trabaho. Saban, kuya ka na mo. Asa magaw? Laglag, tagod. Aram kauyab ka ba? Sige, magtrabaho. Uy, kung kayo lingaw. Na, di lang ko ana gaw eh. Kaya di ko gusto nga makasa ako sa kong uyab. Kay, ano kayo uyab gaw? Na, gaw eh. Tuwa sa Negros. Mo ba? Kaya, saban, di ka kuya ka mo. Di lang ko gaw. Kamu lang. Sige, kami lang. Dali as panahon ay. Walang gid mahibaw eh. Duha nang ko katuig din sa Cebu. Ay, gusto. Manangid ko sa among labaw. Mupauli ko sa amo. Kay gimingaw na ko nilang papag mama. Ilabi na gyud ni TC. Kumusta naman ka ba, eh? Mora gyapon ba yoy? Na, pre-direct gyapon. Nausabid ka ba, eh? Ha? Samot ka gwapo? Love you. Ni puti ka mayo, bay. Sabi ay, ikaw yun oh. Ay, bay, storya lang niya tapag usaba kay mato ko ilat gisi. Gimingaw kong TC oy. Bay. Wala ka mahibaw ba ni Tisi? Ha? Kinaunsam di sa TC bay? Ha? Nahunong man og skwela, bay, kay namabdos. Oh. Unsa? Pasaylo ako, Fred. Tinuod gidi nga. Nga mabdos ka. Oo. Og nagkasa ako sa tong relasyon. Abig na ako, hapig ka na makahuman sa imong pag-eskwela. Pero, lahi man di ako naabtan. Nahunong ko sa akong pag-eskwela kinamapdos man ko. Kitso'y amahan sa imong gimabdos. Akong classmate. Pero dili siya manubag sa iyang gibuhat nako. Usa, huwag man di man. Kay gusto man siyang muhuman sa iyang pag-eskwela. Ug ang nakapait, kay gipalayo siya sa inahan ako. Gipabalhin siya sa Bacolod. Huwag ikaw. Ambot. Pagkatawhon ko na lang ning bata. Ngaway ilhong amahan. Oh, Tisi.
Botilya pa, bay. Botilya pa. Ay, ng baso. Di na ko bay, limpo naman ko bay. Tabra ba ko yung trabaho, ma? Ha? Wala, di ka mo skwila, di. Ay, nauno ko bay, kay, way kwarta mong, way kwarta. Ginikanan, way kwarta mo nang, karoon, narbaho na lang ko. Mao ba? Okay ra na, bay. Okay ra, di na ka mo inom. Kuyugi lang gyud ko, ha. Aron ako'y kay istorya-istorya din, eh. Oh, okay, sige bay, may problema. Ay, Saan mo ka? bay. Naluoy ko ni Tisi, bay. Bay. Luoy sa bidaw kay ko ng bihaan na eh. Naundang suila. Mabdos. Unya, ang laki. Wala magpakita kay ipalayo sa mga ginikanan. Gusto na ko siyang tabangan, bay. So, ako na yung magtabang niya. Ako ang mga mahan sa iyang gisabak. Zah! Frederick, Bisan pa sa nitabo nimo. Mahal gyapon ti ka, Tess. Mao nga andam kong mga mahan sa imong gisabak. musugot ka lang nga katawan sa mga tao. Wa ko'y labot. Kung ila mo kong biyayon, Tess. Ay importante nga mahal ti ka. Fred, Aun sa man. Mahal pa ko nimo, di na. wa man gud mawang akong gugman nimo. Hangtod karon love, kaayo ta ka. Aw kung mao na, dawata ko. Aron mataw ng imong anak nga may ilong amahan. Dili ka magmahay ni nakabot nimong hukom, Fred. Nga nung magmahay man ko. Nga love na kay ka. Fred, I love you, Tess. I love you too, Frederick. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Usahay, may madungo kong istorya sa mga tao nga nung namunit kog babay nga mabdos. Pero wala ko igsapayan ang ilang mga gipanulti. Ang importante nga nagkasinabot mi ni Tess ug malipayon mi sa among pagpuyog. Di nilang kutob ug daghang salamat sa pagtagad nga akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Frederick nga taga Calatrava Negros Occidental. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagaluhan, maging sino ka man.